Hello? Madunggan ninyo ang electric fan. Fussing and fighting and fussing and fighting, we back at it again. I know that it's my fault, no understand, no. I got memories, this is crazy. I am nothing like the girl I used to know. Cool with mom, cool with pop, cool with all my niggas. I know that it's my fault, I don't understand. This is when you ain't nothing like the girl I used to know. Ooh. I don't want to talk, 'cause I'm tired of fighting. Fighting. I want you. Mali na nga song. Ayun sa don't what? I Don't want a lot for Christmas. Igang man eh. Igang bitang. Unyon sa man na. There is just one thing I need. And I don't care about the present. Beneath the Christmas tree. I just want you for who? Make my wish Ay, wala pa rin ko nakuhan. come true. Hello, Eden Blink. Thank you so much. Hello, Jonah Blank. Thank you so much. Hello, everybody. Guys, can you share this? Am I live? Panay tingog pa no? Dere, Oh. dere. Gaya na, ni ganina pa man. Am I live? Panay tingog pa no? Okay, na. Oh no, caught up in the middle, I cried just a little, I can't let it go. Oh no! So many pag-pause, cause I'd be streaming twice, mapause siya Naadaw automatically. tingog oy ingon ni Eden Blind. Thank Yes, you so thank you so much, Eden Blank. Thank you. Dali magsugod na ta. Guys, nag-level up do amo ang setup ingon ni Eden Blank. Thank you because of the Christmas tree. Now na sila Christmas decorations. Yes, we The just Darling recently family. we just recently put up the Christmas tree. Care of my child. Akong anak ang nag-set up ani because I don't have time. Thank you, Thank my you, child. child. Thank you, my child. Thank you, nephew. Oo. Actually, guys, hapit na ninyo mamapa among balay. Mamap out na ninyo ang balay. Nami set up dito. Nami set up dito. Then nakatry na pod mi dito. Nakita ninyo. Katong Nami set up dito. Carol Blank episode na ami dire sa salog. And now we're here. We have a new setup and it's the same house. So actually, ang level up good ano kay ang Christmas tree. Ang Christmas tree. Ang Christmas tree dyan ang naka-level Christmas up lights. ani. Oo. Ug ang TV natay logo sa Ay, likod. nating logo sa likod. You don't need no watermark anymore. Ay, pwede na ako tanggalon yung logo. Ayaw lang. Kaya basig ko nawala. Nag-screensaver. Nagdungan sila og kawala. Nag-screensaver. Nagdungan og kawala. Ana, kailangan din ipisliton perminti. Ay, so sa ato pa, i-place siya nga naka-mute kay para dili mas Nakamute bitaw na siya pero dili kriyo ang bandwidth. Ay, ono. Ay Ayaw. ono. Ayaw. Ay ono. Ay, ono. Ay ono. Ay, mag-ano ka permente. O gani, bantayi lang. Guys, ingna lang mi guys ako. Nag-screensaver na po akong TV. Ako na po siyang pisliton para di siya mag-screensaver. Ana lang na siya, guys.
Ana lang na siya. Thank you. Abot ang saba diha sa mga cutter. Hala, gisugo na niya si Eden Blank. Ano si Nathaniel Blank. Kinag-cut man gud siya karon og stickers. Ano siya abot ang saba diha sa mga cutter. We don't know but we don't care. But would you like to go upstairs because we're live and you're watching a video? Would you like to go upstairs, please? Saan na? Ambot. Pot, would you like to go upstairs, Pot? Please. Bring your tubig. Turo oh. Keeper. Turo. I need you to go upstairs. Watch your video upstairs because we're going live, Pot. Sagdira na siya di. Turn down your video at least. If you're Royal Coke. Nothing? Bruh. Ay, ang madungog na. Uy, Nathaniel Blanc, itubag ka ni Eden Blanc. Ang madungog daw kay ang voice ra daw namo. Hi, thank you so much, Thank you so much. Bago nga, sound engineer. Sama na si Eden Blanc. Eden Blank. Oh, na-upgrade na yung title, Eden Blanc. You're not just a listener anymore. You are a sound engineer. Remote sound engineer. Oh, thank you so much. Thank you so much. Magsugod na tayo. Guys, magsugod na mi, guys. Manamig panihapon, busog mi. So, taas-taas ang energy. energy. Sige na eh. Sugod na ta. Dagan kitag istoryahan. Dagan kay mga chismis karong December, guys, no? Oh, Di dagan mahurot. tayo. Dagan kay ko gusto isulti, pero di na lang ko na mo itapik ro ng VA kay sa kadagan og chismis. Gina. Sige na, magsugod na ta. Guys, magsugod na gyud mi. Kadali lang gyud ha. Kay raw recording ba ni session. Where are you going? Oh. 3, 2. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. Tara na! This is episode 36. Mong laptop ang sound, delete sa headset. Bugua, oy. Usab. Usab. Namali ang monitor. Namali ang Bugua, monitor, oy. guys. Namali ang monitor. Gusto ko inom og gin tonic. I'm in the mood for some alcohol. A little bit. But, luya po na to. Wala man guy maluoy sa amo adiri ba? Wala jud maluoy sa amo adiri, guys ba? Kung naminaw manggaling si Nathaniel Blanc. Wa jud maluoy sa amo adiri, no? Walay maluoy sa amo. Gani, wala maluoy. Maulo, mansad ko mo kaingon. Ano nga na magmuingon ko. Ganito. Unsa man? Ang monitor. Gani. Output. Mali. Lahiyon ako Okay. ako. Game. Usab. Go. Usab daw, go. Usab. Mm. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. And this is episode 36. Hello! Yes! Hello! Good evening, guys! Good evening sa tanan nga naminaw og nagtan-aw. Kay live na pud mi karon sa Facebook. Thank you so much sa among mga followers na sigig tan-aw, masking walay pulos ang atong mga panag-uban. Salamat kaayo sa amo ang mga tigpananaw. Og tig paminaw.
O tig sound engineer. Oo. Tapos kanang gusto lang nako ba nga kanang usahay po na puti mag-share sa atong podcast Ay, no. i-share ni Paliho. I-share daw ni karon daw dayon. Unless maulaw mo nga kanang mao di ay ni ilang ginapamina. Mo din ni ilang kanang guilty pleasure. Unya, Guilty pleasure di ay ni. So, dili nila na i-share ka. Guilty man. Oh, Dili man na ano nila. gani. Ako kay anak ko guilty pleasure nga maulaw ko pero amino na ko karon. Sige daw. Ganahan ko maminaw og barangay love stories. Papadudot. Oo, honestly, ganahan ko ana. Muna, lami na siya paminaw pag nagabiyahe. Ay, mo ba? Wala man That's ko one gabiyahe. Pinoy podcast that I'm a fan of. Ako, unsa man akong fan of Dagan man kag podcast paminaw pero dili man Pinoy. H3. A very controversial podcast that a lot of people hate. Hala But- na po feedback si Nathaniel daan siya walay music in yung intro. Ay, wala na po. Sa mukha, uy. Sige na, Mamali okay na. sa. Ay, sige. Nakasugod na magudtak ring. O sige, ayaw na. Ay, okay na to. Ayaw na lang, okay na. Thank you so much for informing. Oo. So, unsa man, dagan kayo nindok na topic, uy, Eden Blank. Kabalo ko sa imong pasabot. Are you thinking what I'm thinking? Naisip mo ba ang naisip ko? B1? Oo naman, B2. Kaya dumdum pa mo na, B1 o B2. Ay, Bananas in Pajamas din ang title. Bananas in Pajamas. Jumping down the stairs. Bananas in Pajamas. Mamam, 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 damam, bam, bam. Bam, daram, bam, bam, daram, bam, bam, daram, bam, dam. Ti, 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 ti. Sama to. Okay. Thank you. Oy, i-share daw ni karon. Daw, babe? I-share. I-share daw ni karon na episode. Sige daw. Kung isog mo, proud kay mo nga, mao ni akong podcast ginapaminaw. Naminaw ko ali. Share daw, be. I-share daw ni be. Dabe? Ay, dili mi magsugod. Kung dili. Dili mi magsugod. Dili may magsugod kung dili ni ma-share. Joke! Sige na, sige Sige. na. Ay, wala tayo. Nabay atay bagong comment sir na baguran ako nakitaan. Kisa man na, wala ko kabalo. Nag-comment man siya atong katong isa na to ka episode. Katong isa na to ka episode ba na katong kuan. Oh. Asa na to? Oh. Katong Oh. katong episode na to na kanakane. Ano daw? Ay dili mao. Katulos ang ilong eh. Kani. Hala na kay moabot nga kwarta kung katuloy mo ilong. Gani, salamat. Hala, salamat daon. Ay hala nawala lagi. Ayun na lang eh. Nawala na. Ambot asa to na ko. Uy guys, tama di ay nagod mi YouTube channel. Pero same ra gyud ang content. Ang among audio podcast ma-publish didto og among live gina-upload ako dito kung nakoy time. 36 man yata among subscribers dito. Iabot dog 50 guys. Hala, congratulations Dili sa ba 36. ang akong challenge sa inyo ay iabot og 50 kay ngano maka broadcast gud to. Pag 50 subscribers na kring. Ay, mao ba? Oh, so Ay, hala, pag subscribe. pag subscribe mo kay ngano maka simultaneous live me sa Facebook o YouTube. How? That's the thing that you should find out. You can I think you can check a lot of stream at what platform, then you can check a lot of app platforms. Siguro kung tag 100,000 ang ako ang laptop. Mo ba? I think. Okay. Kabalo na ko. Ano naman? Kani ako ang laptop karon. This is 2021. Dapat mo palit ko og 2023 or 2024 laptop. Kung mupalit na lang man kag bag-o, dapat i-2025. Hapit na baya. Karon na Opo, bayang pila na lang kaadlaw. Oo, no. Oh. Hala, bright ka. Mo man gina siya. Tama, no. Sige na guys, kuan na tabi maguluhan na ta. Sige. Kay dagan kitag topic dapat magsugod na gyud ta. Oo, no. Mm. Tura, nakita na yun ako siya sa wakas. Kinsa man? Kani, oh. Ay, Asa man? Si Wilmar Blank. Hello, Wilmar Blank. Nag-comment man ni siya katong sa amo ang episode 33 post. Ay, pero una sa tanan, nag-comment man si Eden Blank pud ato. Ni ana siya. Nakahibaw
ko sa inyo next topic for next podcast. Wa na mo gi-follow up pa. Unsa day mo? Unsa day mo ang ikuan? Di kabalo na siya. Ang iniisip niya ay naiisip ko. Naisip mo ba? Naisip ko, B1? Tama na kay mga restart na po tagkantaan ng B1 B2. Lugay kay mga uman ng kantaha, oy. No, niya, ang ingon ni Wilmar Blank, Oo. kay ang kuan lagi, ang topic man gud ato kay creepy ka is Google Gemini. Madlok ta masentient na siya. Kunya mo to, ang reply ni Wilmar kay Wilmar Blank, ano siya, dili ta mahadlok. Kay ang meaning sa AI, kay, actually, Indian. Gawing bully. Ay, hala, sa to akong clap. Kung ni clap. Nakadungog mo clap. Ingon- Nag-clap si Kring-Kring sa audio. Ingon man Na si siya clap Nathaniel na Black, effect. nawala man daw. Uy, Wilmar, salamat kay sa imong joke na noted na namo na approved. Oh, approved. Approved. Check! Sa uluhan na ka sa mga... sige. Sige, Asa na go. to? Mag-uluhan. Tara. Sige. Guys, mag-headlines na ko. Kung sa Bisaya pa, mag-uluhan ako. Okay. Katulki akong ilong. Go. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. Ben Affleck, nakigbanding na pod kang Jennifer. Kung kinsa nga Jennifer, atangi. Lindsay Lohan, nagkaedad, nagkabata, ngano ka ha? Jamie Foxx, girak human kuno ni Didi. Uy! Og! Kapamilya Stars, Maris na kaluganto ni Jennings, nadakpan nga, nag-iring-iring! Kani, uuban pa sa Dili Ni Advice. Kadungog mo ato ang headline, kadungog mo sa headline? Dagan kay big headline guys, dagan kay tag-istoryahan. Nakadungog mo? Ana si Koy Blank sa comment section, ano siya, kuyawa sa dahon, uy, mura mag-breathable ang design. Kuya mag mga terminology karon si Koy Blank. Breathable! Anong design? Ay! Oh, bitaw! Ngano na ay plant nga na bangag-bangag. Aesthetic ng bangag, guys. Di ba the more absorption area, the better? Ngano naman sila bangag? What Plastic kinda- na na, guys. Plastic na Pero na. na ako'y nakita ang tinuod nga tanan na naay bangag-bangag. Ah. Ngano naman siya bangag? Bitaw no. Ma-extinct siya, ma-endanger siya nga plant. Mo dyan na iyang kuan kring iyang framework. Mo ba? Mao na siya iyang system, iyang Gamay ra design. kayo yung absorption area. Mo gay ingon ni Koy Blank nga breathable daw na. Kay bangag-bangag. Ay. Okay, asturyahan na to si Ben Affleck. Kailan mo ni Ben Affleck? Si Kaila ko. I'm Batman. Si Batman. Oh, si Batman na siya. Pero dagan na mag-Batman ni Agi, pero isa siya sa mga Batman. Every time ni ingnon nato ang word nga Batman. Kailangan nato siya Batman. Ang ana man gud dapat na siya Kano pagkaingon. sa na siya nga Batman? Na Batman na siya dito sa Na Batman na siya? Ay, nakuha na siya na Batman. Na siya. na Batman na na Batman. na Batman na siya dito sa katong Justice League na live action films katong na si Gal Gadot, si Ezra Miller katong badlungon nga The Flash. Kana nga era Amber Heard as kuan og Jason Momoa as Aquaman. Aquaflask! So sorry. Aquaflash! Si Aquaman ug si The Flash. Mao to siya. So si Ben Affleck kay katong nga time nahimo siyang Batman. Okay. Nakaroon ang latest Batman kay si kuan naman Robert Pattinson. Si Robert Pattinson. Okay. Si Edward Cullen. Oo. As you know, si Ben Affleck married na siya kang J-Lo. Bago lang. Si J-Lo nga, kailan mong J-Lo? Sample. Sample! Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. From the Bronx! Mato siya. Mato si J-Lo. Pero, nag-divorce na kuno sila. Or in proceedings. Pila ra kaadlaw sila gikasal. Pila raman to kaadlaw. Ambot, pila ra kaadlaw. Basta kay kadali ra Kadali kaayo ra sila murag gikasal. buwan. Bago ra sila gikasal,
Nabulag na. Oo. Di ba? Ex na sila sa una. Oo. Nagkabalikan. Di ani gyud na magsugod ta sa sugod. Ay, sige, magsugod ta sa sugod. Si J-Lo og si Ben Affleck, uyab jud na sila sa unang panahon. Oh. Back in the 2000s. Oh. Oh. Kana music video sa Jenny from the Block. Na si Ben Affleck ana. Oh. Engaged na sila. Karon, na may project na nag-collaborate si Ben Affleck ug Jennifer Garner, si Ay, Elias. unsa di ay? Si Elias. Unsa ilahang gi kolaban? Kulaban o Unsa kalaban? unsa ilang project Ang together? project nila nakalimot ako. Basta movie ba to or movie man yata to, film jud to, I'm sure. Kuan kanang nagkauban sila didto and then nagka-develop ay. Oh, di ay po. Giilog ni Jennifer Garner. Ay, wala ko kabaloan na. Ano wa mga Promise, wala ko kabaloan na. Karon kabalo na mo, wa mo kabalo na no. Hello, amazing. Kabalo na Giilog ni Jennifer Garner. Yes, nailog niya. Wala na dayon ang engagement ni Bennifer, si Ben o si J-Lo. Kay tungod ni Jennifer Garner. But there's a saying that how you got him is how you will lose him. How did she lose him? J-Lo. So, sila pa, nag-ilog na. Kaya ako Di, ang pagkahibalo, nagbuwag naman sila. Di ani ni, di ba nagkasal na sila mga anak, di ba? Karon 9 years after, 9 years na ilang marriage or 8 years or basta daghan na nga years. Nagkagusto na po siguro balik ni si Ben kang J-Lo. J-Lo, dili J-Lo. Lahi tong J-Lo. Lahi to. Si J-Lo. Tapos nailog na po ni J-Lo og balik si Ben. Nga sila pa, nga kuan pa ka ng tight pa ilang marriage. I think so. During. Naay mga overlap na naitabo. Oh, di ba? Oo, basin. Oo, Ako allegedly. kabaluan na. Ya, karon, I think, no, personally, it's my opinion, I think petty revenge lang yun ni J-Lo. Oh. Muna nga, after niya na nakuha si Ben, iyan na pong gilabay o balik. Just to ruin the solid marriage that he had with Jennifer Garner. Si Elias, kung kailan mo ni Jennifer Garner. Or si Jennifer Garner is the actress of 13 going on 30, Elias, Carmen Electra. O karon na siya sa Deadpool. Carmen Electra or Electra? Artista man na si Carmen. Subukan ng Carmen Electra. Uy, basta na siya sa Deadpool para safe. So, Marvel. Oo. So mo na siya ang naitabo. Nya karon ang chismis, dili siya chismis, na ay pictures. Pagkita ko Thanksgiving pictures Ben Affleck and Jennifer Garner. Wala ta nag-download na daan. Thanksgiving. Thanksgiving Specifically? Pictures ni Jennifer Garner ug Ben Affleck. Tatong recent Thanksgiving sa US, kuan kanang naipaparazzi nakakuwag pictures nila Jennifer Garner ug Ben Affleck nga nagbanding na sa Dora. Kana siya. I-share sa atong mga viewers be. Kamo mga listeners, pangita lang mo sa Google. Kana, o di ba? Yes, kani. Nagunsa ni sila kanang homeless. Ay, kanang feeding program. Nag-serve sila sa isa ka feeding activity. Bragana. Sa downtown Los Angeles. Unya, kauban nila ilang mga anak-anak. So, kuan lang na siya, one-time event lang na. I don't know what's happening, anong nagkuyog na pud sila together. Pero, para masayod mo, si Jennifer Garner, na siya ay, nagkita sila. Kita na ninyo mga listener? Okay, si Ben Affleck, lami ka siyang smile diha, si Ben. Because his pictures are taken, paparazzi, Puros mangod picture ni Ben sad. Kana mga paparazzi picture man pud good to kana kay photo op man pud good ni. Unya di ba? Sabi na naman ta naabot kang Bruce Willis naman ta. Si Bruce Willis naman na. Anyway, basta mo na siya guys. Katul kay ilong sikog ana ba Kana miss diri mismo. 1 million. Anyway, mola na siya guys ang naitabo.
Pero dili pasabot nagbalik sila, guys. I think gikilig lang yun ni si Ben. Pero naagi na uyab bitaw karon. no. Smiling face siya. Oh, pero karon naagi uyab si Jennifer Garner. Si John Miller, pakita ang uyab ni Jennifer Garner. Kana mo na siya. Oh, di ba? Ipakita ang uyab ni Jennifer Garner. Naggulat atong viewers. Dati ka sana, dili naman siya mo load. So kung kanos anak guys, wala jud tay mahimo kay di ba kung dara na. Oh, klaro na kayo na, di ba? Gizoom in ko lang na. Wala siya nagpakita pag zoom in nimo. Ay, napakita di ay. O, so muna ang uyab ni Jennifer Garner karon si John Miller. Natoy picture na nagkuyog dili, nagkasugat si Ben Affleck ug si John Miller. Look at Somewhere. her, she's so beautiful. Oo. Look at her. Ben Affleck fumbled. So, wag tay mahimo. Diha man jud mo mabalaan nga sayang day at di ba napay kanta si Janet Jackson di ba na? Unsa to? Unsa man yang kanta to? Flying on the sky, but you don't know what you got till it's Ay, you don't know what you got till it's gone. Ana na siya. Oo, tama ka. So para sa imo Ben, luoy kay ka. So sorry for you. Kay nga no, karon, unsa man tong meme nga ginaingon nila nga, karon pag masad si Ben Affleck, igura daw na siya mo siya gitong Jennifer! Tas masingkin sa nga Jennifer pwede mo doon. Oh. Kung kinsa nga Jennifer ang mo doon mo to yung duulan. Oh. Kuya, okay siya guys. Anyway, lamian jud mag-cocktail ron. Oy, unta na maluoy. Nay naluoy diha sa mo Anyway. Okay. Next na tong uluhan. Unsa You di wanna ay? share it or ako gyapon? Ako asan tanawon? Si Lindsay Lohan? Oh, asa man? Nada. Oh, sige. Lindsay Lohan! Ay, wala tayo picture. Lindsay Lohan! Bago lang ni sila nag-married ni Bader Shamas? 2022. Okay. He's a financier. Di naunsa si Lindsay Lohan. Ay, Context. naunsa da si Lindsay Lohan. Di tanawan ninyo yung karon dayon pangitaan ninyo yung mga picture sa Google. Gwapa kay siya, guys. Gwapa kay siya. Kanang more ni backwards ang iyang pag-age. She aged backwards. See that? She's so pretty. Oh my God. You know why? Plastic surgery, y'all. No? I think she's just being healthy. No. It's No plastic drugs. surgery, Kring. Ay, I'm mama. sure. Because Sloan talked about it. Okay. And then, there was a video from a certified aesthetic doctor that not confirmed, pero sa iya lang opinion, nga some work has been done. Sayang. Zoom po para makita nila. Kana nga picture, grabe, oh. Guys, gwapa kay siya, guys. O sige. Unsa man For na iyang context. gipa puhat. For Fillers, context, ipakita po diyang naong sa una. Katong 20s pa siya, 30s na ba siya ron? Kani siguro ang before. Dali. Kani ang mga mugshot niya kay wild child na siya sa una, guys. Oo, wild child na Badlungon siya nga tao. Kana mga Kapila po na nag-rehab, guys. kana mga badlungon na mga 20 successful 20s. Badlungon na mga Disney child stars na nahimong badlungon pagdako. Muna siya typical nga child star. Typical ana. Nya karon guys, gwapa na kay siya, guys. Look at that face. Let's say Lohan eh. Guys, gwapa kay siya. Pero okay ra man na. Uy, ayaw mo pagbuot kung magpa-opera. Okay ra na. At least, 'di ba, she's choosing to be She's choosing to be beautiful. She's choosing to take care of herself. Tama. Maski pag plastic surgery na sagdira na ninyo katul jud ka akong ilong ba sa mukha. Tama ka. Anyway, mo to siya, guys. Wapa na kay Sharon kay sa una ba kuan kani siya luoy kay ni siya og naong. That's her. Very beautiful. Very Ay, pretty. asa iyahang blue eyes ba ni siya or mao gina iya tinuod na eyes? I don't know. But,
Either way. I can't tell you what she's done kay di man ko doktor, pero obviously she doesn't have eye bags anymore. Gibutangan nag-fillers diri dapit. Oo, and Sa then ilawom sa mata. something's happened to her jaw, or not the jaw but the cheekbones. Ang mata obviously ning kipot gamay, dili kay wide-eyed ba ni bataa. Then karon murag ning teardrop, murag kawaii. But she's beautiful. She's beautiful regardless. So, okay na to, guys. Gwapa na siya, no? Mo lang na, update na to sa iya, ha? She's one of the child stars that we grew up watching. Oh, tama. 'Di ba? Ay, para sa mua lang ng case, ha, siguro. Kay, Millennials. kay, apparently, guys, among TV sa una na cable. Ay, oo, no. Mo nang makatanaw mig Disney Channel. Mo nang naami background nga nung ganahan mi kang Lindsay Lohan. Tinuod na atong cable sa una. Kaya nga no, makatanaw man ta sa una og Disney channels and MTVs. Oo, sa man ka. And Wala Star kay siya movies. memory ba? At dato man gud among lolo sa una. Pagkamatay lang niya na kuan na tanan, nasulti na namo na in one of the previous episodes. Rest in peace, our papa. Sa una, may kaya gyud makakable akong lolo. Ay, oo, no. Kainomdom na ko. Pero karon nakainomdom ko. So, natay cable sa una. So, katong down na atong family, kay mahinomdom ko nga, mutanaw ko og Finding Nemo, good balik-balik, nga walay TV. Kay memorize naman ako ang image. Paminahon na ako Finding Nemo, walay TV. Sa akong imagination lang. uy kalay po na ni Grabe. Sige, anyway, Jamie Foxx! What happened? What happened to Jamie Foxx? Uy, si Jamie Foxx ba? Na siya upcoming Netflix special na mo launch karong December 10 sa Netflix. December 11 sa US, mo 10 dire. Ba? Basta sa mga time zone manggod ba maglibog ko. Si Jamie Foxx daw, guys, rumored kay humana naman niya na shoot. Na-shoot na siya. Padulong na ma-publish. Padulong na ma-publish siya Netflix. Pero, di ba kay nag-shoot man siya og Netflix special, nag-stand-up comedy man siya, Live pasabot, audience. na live audience, na nag-leak. Ani nga, na, kabalo ba mo, na aware man gud ko ani, last year, na hospital na siya, nawala na siya og pila ka bulan. Kay, kanang allegedly stroke. Pero sa kaning Netflix special nga na nag-leak, na poison daw siya. Si Jamie Foxx mismo ang nagsulti sa iyang stand-up special. Nga na poison daw siya by Didi. Og siya daw ang ni-report sa FBI. Mo dieng na allegedly lang ni ha, dili ni sure. Pero mo dieng kana nadakpan na gyud si Didi na sila warrant dito sa iyang mga properties, and kay si Jamie Foxx day ang nagreklamo kang Didi. Siya ang sinugdanan sa tanan? Siya ang, dili man siguro, si Cassie man siguro, pero siguro daghan po ning nabalaan si Jamie, I don't know. Nganong kailangan man jud nimo i-racumen si si Jamie Foxx. Hala, no. Pero unsay tumong nganong gi-poison siya? Unsay tumong? Ang akong nakita kang Sloan sa isa ka YouTuber na akong ginatan-aw, it's not confirmed, pero naado ni sila feud ni Daddy. Ni Didi og ni Jamie Foxx because of business deals. Na sila falling out, pero actually friends daw sila sa una, nagka-falling out. And then maybe he knows too much. I don't know. Lakalain gud ana. Oy hala, my God, he's mamamatay here. tao jud siguro si Didi, guys. But Criminal Jamie Foxx siya. is here to tell the story unless he isn't. Guys, adtuan ninyo yung Facebook. Si Jamie Foxx right now, naging siya yung mga cryptic post dito. Ano siya, this is my second life. Nagastorya na siya about kay God. Ano siya, this is my second life, God. What should I do? What should you do? Ano si God? Siya na to spread joy and laughter. Munda doon yung mission sa kinabuhi. Wala, noon tayo maluoy, no? Yan na mo, I really want. Uy, naku ingon. Ano sabihin? He lived. Pero
pero kuan naman daw na siya kanang napod day rumors nga that's not him, that's a doppelganger. Ay, oh. He has been replaced. Ana man gyud guys, si Avril Lavigne gani. Kuan naman daw na ron kanang doppelganger naman gyud daw na karon, dili man daw na si Avril karon. Pero di mo kumutuan ay. Mutuo mo ana nga kana si Avril karon kay dili si Avril. Dili oy. Dili. Basaha ra gud ang isa sa post ni Jamie Foxx. Siya gyapon na oy, grabe po, gipatay naman ni si Jamie boy pag gani. Grabe pod. Sige daw. Baba. Gamay naman na siya post, dili siya sipa. Ano, thank you God for my second chance. Ano si Jamie Foxx. Sa Facebook post niya, thank you God for my second chance. Pabasa po ko. Oh, asa naman to ako ang Jamie Foxx? Buang. Ana si Jamie Foxx, thank you God for my second chance. Ana si God, what you gonna do with it? Pabasa po ko. Gibalin ako sa akong gi-share. Uy, pabasa ko ba? Hulat! Dili na nako masibog. Lisuda walay mouse, oy! Sige, go. Wasa na po ko sa mukha, uy. Nagka-allergy yata ako, baka tulki akong ilong. Katulka ayo, Jud. I don't know what I did or what I touched. Thank you, God, for my second chance. Ana si God, what you gonna do with it? Ana siya, spread joy, laughter, day. God, bet. Ana si Kwan. Si God, daw. Pako, ay kong si Teresin. Lain na yung gibati. Di na pa isa. Kalimot lang kung si Kinsa to. Ay, dili na related kay Jamie Foxx. Nakahinomdom lang ko. Na ay nag-post. Kinsa man na, oy. Na ato'y nag-post. Ay, wala naman ko kabalo. Na ay nag-post nga siya o picture this person who I forgot kinsa. Picture nilang duha ni Bam Margera. Si Bam Margera, isa sa mga Jackass Boys. Ana siya, ang caption sa yung picture kay, wish you were still with us, Bam. I miss you, bro. Ana. Nag-reply si Bam Margera, I'm still alive, bro, but I miss you too. Porque tiguang napatay na. Kaya naman good sila, patay na po na friend na mali lang siguro siya. Ba't kisa to nag-post? Guys, nag-allergy siguro ko in the middle of the live. Nag-inom na kong tambal. Ay, kabalo ko, tungod sa breathable. Basin, abog siguro, whatever. Sige. Tapos, mura to, uy. Basta kay, atangan na lang nato na ang Netflix special niya, kung tinuod ba to. Nga, gipasangin lang niya si Didi sa iyahang stand-up special sa Netflix. Nga siya ang dahilan nga nun hospital. By poisoning. Poison is a woman's weapon. So you say Diddy is a woman? It could be, it's a possibility that she's a she. Diddy, you're a she. Ginoo ko Lord, akong ilong. Anyway, og kanina ato ang pinaka last na topic. Og taas-taas di siya nga topic. Si Kuan. Guys, sorry kay tabangi mi ani nga topic ha, kay dili kay nako ma-follow. Si Maris Racal. Si Maris Racal ug Anthony Jennings. Sige, basta ha. Nadakpan nga nagiring-iring. Oo. Kay una sa tanan ay nasabog ang story kay ang sa ako lang na ay sige kanina lang uy imbes na sa akong brain kay dire na lang. The scandal involving Maris Racal started when Anthony Jennings' ex-girlfriend Jamila Villanueva exposed their alleged affair on social media by sharing screenshots of their private conversations. This led to public backlash of both Maris Racal and Anthony Jennings issuing apologies for their actions. Usay take ninyo ani, i-comment doon ninyo usay take ninyo aning kay kisa mo
Ay, Ah, mag-team na di ay tani. mag-team tani, Team Maris or Team Jamela? Or Team Anthony? Ako, dito ko maluoy kang Jamela. Although, wala man ko kasubaybay sa iya ha. So, dili kay ko Uy, wala mo'y nag-Team Rico. Pag Team Rico, pud, comment. Ay, dagan man og Team Rico. Ah, oo, i-comment. Hashtag Team Jamela. Hashtag Team Anthony. Hashtag Team Maris. Hashtag Team Rico. Hashtag allergy ko. Hashtag oh. Ay, anyway. Kuan Guys, ka na. mapasko gyud taron ba kay Marudolph Red Nose Reindeer gyud. Luya na niya, oy. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Sige. Team Rico Blank. Hello. Hala, si kinsa man ni? Si Eden Blank. Ay, Team Rico Blank siya. Di, gano? Ngano? Si Jamela, Oh. uyab daw na siya ni, tabangi mi ha, di kayo mi familiar. Nag-research ko kadali, pero habang nag-research ko, nagkaon ko. Pero sa ako ang nahibalan, kanamasa man ko og katong pagbusdak sa mga Issue. kay nagbasa man ko ug sa ako ang nahibalan niya kanang wala kayo ko'y nahibalan as outside aning mga nakita nako na what I know, what you know, we know the same thing ana. So if you know something that I don't know, then feel free to share. So kining si Anthony Jennings nag-post siya nga nagbulag na sila ni Jamela November 30. Murag nag-issue siya og statement. Bulag na sila ni Jamela. Kaning Jamela og Anthony dugay na uyab. 7 years na daw na sila nga. November 30 this year, it's bago like lang. a week ago. Bago lang. Nag-announce. Ay, na may timeline ng Sunstar Balita akong gisend. Wala kalami, ana. Timeline ba? Kaman, ay. Sige, istorya lang imong na-remember sa timeline. Ay, Istorya. dili. I-open na lang nako na diri. Sige, Ay. open niya. Uy, himala kayo ang TV. What did siya nag-screensaver? Ay, hala, amazing. I'm so proud of you. Or basing nag-play ni? Ay, nag-play gid yun. Ay, kagwang. Okay. Ay, unsa man ka? Ay, wala man gud ako na open daan oy. So, ang kini si blihan na lang nako oy. Yan na ha, wait lang. Kaya naman gud to'y timeline ng Sunstar Balita. The timeline you need for the betrayal controversy. Anya, ako ani siyang kuwaon. Guys, ulata lang si Kringkay kay magbutang siya og timeline sa naitabo daw kang Maris Racal, Anthony Jennings, ug Jamela Villanueva, ug si Rico Blank. Kuwaon na po na ko na siya sa Sunstar Balita. Maris Racal has officially broken her silence. Ay, kay nag-release daw statement si Maris Racal. But before that, here's the timeline. Dirita sa Sunstar Davao nanguha og timeline. Okay. June 28, Jamela Villanueva claimed that Maris Racal asked Anthony Jennings to delete conversations ahead of an endorsement launch with a fast food chain, raising suspicions. June 29, Anthony Jennings confided in Jamela Villanueva. Asa ka nila nakuha na information, no? June 29, Sa Anthony, screenshot siguro. sa screenshots, Oh. confided in Jamela Villanueva, telling her that he loved her but needed to express affection toward Maris Racal kay close lagi daw sila kaayo as part of his method acting for a project they were working on. Method actor? Matuo man ko ana na di mga aktor na naga-method. Johnny Depp! Naga-meth ba? July 12, Maris Racal publicly confirmed in a press conference that she had broken up with Rico Blanco after 5 years of dating. Halos na sila nagbulag. July 12, 2024. Nadyo di overlap. Nay-overlap. So mala pa hinuon ni Maris Racal, dugay na daw sila nga na ay murag there's Friction. kanang bulag na sila and then pila ka bulan man siguro before sila nag-announce sa July 12.
So, pag-announce na bulag sila tong July 12, dugay na kuno sila bulag? Kuno. Aw, di kumutuan na. She said that Jennings was not the cause of their split, stating, "It's just me and Rico. Mainly me. I'm the issue." Na-remember na ko ng interview kay Nashi Banks. Ay, oh. Kuya, taga diri niya nga Banks. Kuan siya kanang si Lord Farquaad. Lord Farquaad. Oh, kailan mo Lord Farquaad, guys? Sa kuan, the Shrek Lord 2. Ano, Shrek 1. Shrek Jud. Farquaad. Oh. Kana Saan no. mo kayo ni si Nathaniel Blanc mo? O niya, si Maris Racal. Rico breakup. Isar ka. Ay, asa to yung naibangs? Muna. Lord Farquaad. O niya, pagkaman, guys. Gamay. Basta mo na siya. Kana. Si Lord Farquaad. O niya, pagkaman. July 18 to July 19, screenshots surfaced of messages allegedly exchanged between Jennings and Racal. One screenshot read, "That was so hot," while another allegedly contained more explicit language. Kaya na siguro sila gibuhat. Ay, nakita na ko ni sa screenshot ni Jamela Villanueva. So, naghatag siya og context sa "that was hot" na message. Ihadong gi-confront si Anthony, "What does this mean?" Unya ana si Anthony, "She pulled me into a girl's bathroom and we made out over there." Okay. Oo niya. Hala. That was so hot. Paris Hilton na kuan ba? Paris Pagkaingon. Oo. That was so hot. Ay, bitaw. Ako, lahi po akong naisip kay kanang si Lina nga hero ba sa Dota 2. That was hot. Ano siya? Fire ang iyang powers. So, ang ingon ni Maris, bulag, ginaingnan daw siya ni Anthony nga, bulag na sila ni Jamela, pero sila pa man ni Kuan. Sila pa man. Ang that was so hot, kanus ana, July what? July 18. Katong nag-make out sila sa girls' bathroom July 18. So siguro, mo siguro na kanang. So bago pa sila nagbulag ni Rico, yawa kining mga comments na to sa atong audience ba? Si Di ba ana si Eden Team Rico blank? Ana po si Catherine nga blank nga Team Rico puno. Hello, Catherine Blank. Hello. Good evening and welcome to our stream. Tapos ki-speak si Nathaniel Blank. Ano siya? Team Rico yan. Team Anthony Taberna. Team Anthony Hopkins. Tama na. So anyway, katulagi, nag-make out sila sa CR July 18, July 19. Dili, ang messages, that was so hot, is July 18, July 19. So, bago pa sila nagbulag. But it is implied nga bagura to nahitabo ang that was so hot na situation. O yeah, next, July 18, Jamela reposted a TikTok. July 28. Jamela reposted a TikTok video with the caption, "Me looking at the person I never thought would hurt me so much." Charot! Ay, ana man yun na, basta you're hurting inside. Dramatic man yun kay kag mga post, no? Ana man yun na. Tapos, July 29, another TikTok video reposted by Jamela carried the message, Girl instinct is always finding out everything, suggesting high intentions." Ay, hurting yun din si Jamela, no? Hurting siya ani nga time. Pag-announce nga, ay dili, wala pa na-announce na bulag sila, di ba? Kay November 30 pa man na-announce nga bulag sila ni Anthony o ni Jamela. But the suspicions are heightened. Pagka July 29, sawa pa sila nagbulag, na di siya yung mga instinct. Okay, sige. August to September 2024, rumors swirled as Jennings and Racal were seen wearing similar shoes. Ma-hurt ko, ana. Kung ako, ma-hurt ko, ana. Twinning. Twinning. Ay, parehas mong sapatos. Possibly during lock-in taping, Jamela also confronted Jennings on August 15 about allegedly visiting Racal's house. Uy, mo nang muadto na pa jud og balay. Ay, dili ko ana. Kung ako si Jamela, ko ana. September 11 to 2020. September 11 to 22. Jamela continued to post cryptic TikTok
and retweets, expressing feelings of betrayal and heartbreak with phrases like, "Time always reveals true colors." So wala pa sila nagbulag ni Anthony, kay Tense nagaka-hurt na, na siya. tense na. Oh, hurting na siya kaayo sa katanang kalibutan, murag lain na kayo yung paminaw. Oo. September 22, Oo. Maris Racal celebrated her 27th birthday. She shared a photo on social media showing Anthony Jennings handing her a plate with a dessert while they were on a plane together. So, kanini buto man daw ni. Nga kanang, hala ka sweet, uy, nag-uban sila sa birthday ni Maris. Oh, anak siguro. Unya, na-hurt kaayo si, murag, na-emphasize sa mga screenshot ni Jamela nga, na ay event good sa birthday. Anyway, I don't remember a lot. October 21, Maris Racal clarified in a press statement that the alleged incidents were coincidental and denied involvement in Jennings' personal matters. Mao ba? Ay kay mao lagi kay diha na nagsugod ang siguro ang mga yaw-yaw sa mga tao siguro. Nga nung nag-uban mo nga naman kay uyab siguro mga ingon ana. Sa mo to gipagtanggol ni Maris ang ihang kaugalingon. November 30 nag-issue na sila og statement, confirmed his breakup. Anthony Jennings confirmed his breakup with Jamela, citing personal reasons. He stated that he and Maris Racal were just friends and she was unfairly dragged into the controversy. December 3, Jamela publicly shared screenshots and photos allegedly showing Jennings and Racal's closeness, accusing them of maintaining a secret relationship during her romance with Jennings. Amo na to. Okay. Wa ko labot. Di papasa lang kunin mo ato tanan mo day kay Labot mulabot ko gamay. Oo man ay. Mulabot ko gamay. Guys, ako'y nakitaan ba mga Facebook friends ako nag-away na sila. Oh, nag-away sila? Oh, kay na may team Jamela ug team Maris. Naay mo pagtanggol kang Maris? Naay mo pagtanggol kang Jamela? Naabod. Nag-away silang duha sa comment section. Ako kay ganan ko ni Badayon. Popcorn! Oh, screensaver na screensaver na po siya. Ay, mali. Back. Ay, wait. Okay. So, naay nag-away. Oh, nag-away gyud sila. Naay nag-away kay ngano? Kanang duha ang side sa istorya. Ang isa ka side kay tama ra gyud daw nga i-post ng screenshot. Kay para matagan do ng mga cheater. Muna ang first side. Ang second side kani si Jamela kanang kuan ra daw kanang sobraan ra pud daw kay dili man siya asawa. She is not a wife. She has no right to sa tawag ani humiliate people, not just one person, people in this private conversations. Naulaw gud ko. Kanang pagkakita nako sa mga screenshot, ulawa siguro makita ni Maris ang iyang mga private messages. Guys, padayon lang mixture ni kay habang maglakaw kumukog alcohol kay kanang akong ilong ba kay grabe kayo. O sige. Mo to guys. Why you leaving me? Okay. Nawa mga spray ko madunggan ninyo. Huy, taka naman ka. O, dili man na yung na paggamit og alcohol. Gispray niya yung naong og alcohol. Dili man na yung na. One more time. Nadunggan nila ang spray. Huy, sa kamot man na i-spray. Dili man na sa naong. Sa naong niya gi-spray ang alcohol. Kay katol na gyud kayo ilong. Nag-inom naman ka kag si Tirisid. Humana! Nunsa ni siya? Kinsa man ang dahilan nga nun allergy si Darling? Si Maris o si Anthony o si Jamila. Guys, Ulawan, ano ni siya? no? Naulaw Ano ko. ni siya? Ako, di jud ko ganahan, kabalo na mo ana, di jud ko ganahan ang mga kanang kuan kayo, mga basa kayo, baba sa Facebook o sa mga Instagram o sa pa social media. Di ko ganahan ana.
Nay mo ingon nga tama ra pud na nga i-humiliate nimo si Maris ug si Anthony para matagam. Dili na nila buhaton na kay nasakitan ko, kailangan ako ni i-post. Nay mo ingon nga tama na siya. Oh. Pero para sa ko mas tama na siya para sa imuha pero mas tama in my opinion nga pasagdan na lang na silang duha. Mao ba? Oh, nagbulag naman kaha mo. You will she's a very pretty girl. She is. She can find a better guy. You must not know about me. You must not know about me. Can never know that you. Ay, na-connect na ko ba? Na-connect na ko. Kaya ang ato ang sister-in-law. Si Casey Blank. Oh, si Casey Black. Ni-resign siya sa trabaho tungod kay di siya ganahan sa iyang boss amo. So, ang ato ang gisuggest sa iya go out with a bang! Oh, itugan ni mo ang Itugan! imong boss sa management. Oh, Nga toxic. Oh. Oh. So, mo to ang gibuhat ni Jamela. She went out with a bang. But our sister-in-law is very, very buutan. She's a classy lady. She's classy. She ain't doing nothing. She just resigned without letting the management know about the toxicity of her boss. She ain't doing nothing. Oh, she just left and she's confident that she can find another job that's better for her. Oh, ang iyahang kanta para sa iyahang kanhing employer kay you must not know about me. You must not know about me. Ano siya? Katulga po na akong ilong. Pero anyway, si Para sa Jamela, basa siya. O para sa kuha, dili na ito niya kinahanglan buhaton. Kay, kabalo naman siya, kabalo iyang pamilya sa tinuod. Bahala kay ang iyang mga reason, ganong gi-publish doon niya ng mga screenshots, gi-collage pa jud. Gikulaj pa gyud gani. Surihan na to na. Ang iyadong reason kuno kay naa na doy mga negative sentiments that reach to her and her family and friends. Mao ba? Mo na gusto do siya mag-speak out to clear to clarify everything and make my family and friends out of this mess. Margana ihang reason pero nobody cares. Tanawa gipistahan mo. Gipistahan mo. Actually nobody cares, Jud. Ako I don't care. Abot ko na care mo. Maluoy man sad ta no, pero that wasn't the right move. Look at Rico Blank. Ay uno. Rico, hala. Hoy, ang iyang pangalan kay Rico Blank. Go! O gani mo gay Rico Blank. Karon lang niya na gets, guys. Pawaon sa nato ni Sevi, halayas diri sa akong balay. Karon pa ko. Rico Blank. Mo gay ingon ni Eden Blank, Rico Blank. Wala na gets, guys. Karon pa ko wala Eden Blank, karon pa ko. Anyway. Mo gani na tanawa si Rico Blank. He's a classy man. Although I have another opinion about him. Why is he like hanging out with a much younger child, you know? That's another story. Pero actually, gitopic na nato siya sa age doesn't matter na to na episode. We had an episode about age difference. Alagi, istorya ka na to na siya? Yes, anak ko Wala, si Rico nakalimutan ko. Blank, nahimo na niya ang hinahanap-hanap kita nga song. Wala pa na anak si Maris. Ay, uno. Rakal. Uno. 7 years after pa, di pa na anak si Maris Rakal na nag-hit na ang hinahanap-hanap Hala, kita. uno. Mo ba na ang adik sa'yo? Mo na? Mo na? Awit sa atin. Mo na? Tama. Nang sawa na sa'kin mga kwento. Moto. Mo to siya. Guys, para sa kuha, wala nang tato gibuhat ni Jamela. Unta jod lang. Kay tanawa, gipistahan lang siya, gihimo lang siyang karon no nabaligo ng storya. Siya na noon ang gibash. Kay nga no, naamang gyud goy mo pagtanggol sa artista. Ilaha mga Uy, fanatics. guys, wala ko niingon nga unta wag i-post ni Jamela to kay ni kampi ko kamaris. Lahi gyud ako ang mindset, guys ay. Ang mindset ni Darling kay ang Unta, nasabtan ko well-being ninyo. ni Jamela. Unta wala nilang niya gi-post kay para
Tahimik iyang life. walay stress. Karon na stress na noon siya. Oh. Tanawa, naapay mga fears of kasuhan daw siya o kanang whatever. Pwede man good. Oh. Cyber libel man to. Oh. Ay, dili cyberbullying. Or It's not whatever. cyber libel. Defamation or Dili man cyber libel if it's true. It's true man. The Mo ba? screenshots are there. But Oh. it's cyberbullying. Oh. And we already have a law about that. So unta sa imong well-being, luoy na gani kaayo ka. You're hurting. Gipasamot pa jud nimo. Nasamot na hinuon. Kay gibash na hinuon ka sa ilang mga fans. Basi Ano, confident kay siya pag i-post ko ni mabash jud si Maris o si Anthony. confident siya. Feeling Confident na siya na mo nang siya. may tabo. Actually, you Oh. cannot control people. Pero naman po hinuon na nag-success man po siya. Nag-succeed siya kay ngano naman kuy duha ka friend lagi sa Facebook. Nag-away. Nag-away sila. Ni kampi ka Jamela, ni kampi kang Maris. Nag-away jud sila, guys. O gipabasa na ko sa iyahang post. Kukring tanawa ni kay nag-away akong duha ka friend. Nag-away akong duha ka friend, nag-away ako. Ato gibasa na mo. Naglalisay jud sila sa comment section. Amazing. I love that for them. Oo. Nga napa ko isa ka opinion. Daghan kay kog opinion, guys. Kay opinionated mo ko nga tao. Mao na naghimo mi og podcast kay opinionated siya na tao. Speaking of opinion, nag-comment kog opinion sa VA Davao na group. Giaway ko dito, guys. Alagi away siya, guys. Duyan Pero wala. okay naman, I can carry myself. Wala naman ko niya gi-replyan. Asa naman to siya? Kapoy na siya, di man pug kamundang. Kaya nag-ulan naman ang comment ako dito. Hello? Gananan ako dito. Anyway, napa ko isa ka opinion. Duha ka opinion. Sama na mo opinion. Kanipod si Kuan, Maris Rakal. Day, Bisaya man gyud ka kasabot ka sa Kuan, pero di man na siya mo ning Dili Ni Advice. Dili man na siya. Ang ako alang ba kay kanang kung magkuan gani ka, mag public apology gani ka, day. Ayaw panghugas. Hala, wala na ko nabasa wala na ko natanawan niyang video. Buguan ako, oy. Acknowledge na ko murag ni angkon man siya nga na siya mali nga na-acknowledge siya ba nga murag nag-cheat siya kay Rico. Naay context na yung ana sa iyang apology statement na video. Pero nang hugas siya ni ana siya nga God knows, I asked him a lot of times or multiple times kung sila pa ba ni Jam. So gipasangilan niya si Anthony. Pasangilan niya si Anthony. Dahil para sa kwa, dahil ang kuna na lang diretso. Para wala na kay madungog bash. Dili, gisugo na siya sa management. Feeling nako. You are a human, right? You have your own thought process, you have your own frontal lobe, you have your own brain, you have your own heart. You can decide whatever you want to say. No, I don't care. Gitanggalan na ba daw sila og endorsement. Sumala pa, I don't know how true. Pero sumala pa, nananggal na daw og endorsement ang... Para sa ko akong nag-apology, mas maayo gani, wala lang kanito bag. Kaya nahugas siya, no? Mayong wala nito bag. Di ba ang style sa mga artista sa una, kanang pag na mga issue-issue, ginapa, ana, para dili na mukalat. Dili, gyud ka mo tubag, just let it die down. Kay kung mutubag pug ka, mas mukalayo, mas nagbutang ka og alcohol sa ilong. Nisa mo? Wala man, naarang-arang na. Ay mo, nang gibuhat. Unsa siya? Namula. Syempre, lain pod. Rudolph the Nata sa theme karon, guys, Christmas gid ay kay na Rudolph the Red-Nosed Reindeer na ko. Ay, sa kanos apa ni mawala. Anyway, para sa ko ang Maris Rakal. Una, wala na lang ta ka nagpa-interview. Pero since nagpa-interview na lang man ka, akong wish po unta-unta, wala na lang ka nangugas. Iyahan na lang untang giangkon. Giangkon na lang niya, ako po, nagkasala po ako, ana ba? pero, Wala na siya ningon, pero wala na lang unta kay ngano. Magka-disconnect man gud na kay pag ingon nimo nga God knows I asked Anthony kung sila pa ba ni Jam. Na mag-screenshot day. Na nangumusta ka dito, ginapa-delete nimo, mga ingana. Meaning aware ka. Nga sila pa. Di gyapon mag-connect. So unta wala nag-apologize ka pero wala na lang unta ka nang hugas pod. Iyahang gi-blame si Anthony sa tanan. Tanawa ko si Anthony, howd kayo? Unsa man yang giingon? Nag-apologize siya mga 20 seconds. Unsa yang giingon? Sorry daw sa dalawang babaeng sinaktan ko. Mo lang. Wala na siya explanation. Mo na to, wala ko ni admire siyang gibuhat pero mo to siya ang tama nga press conference. Apologize lang niya, move on. It's not tama, but it's the better apology.
It's the better apology because he didn't need to explain. He just acknowledged that he broke two hearts. Oh. Where do broken hearts go? Ay, di ba na may kanta na kuan? Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan Nalilito. kung sino sa inyo. Sa mga to guys. Ah, kisa kanta Kabalo mo nakakanta. Paborito Kisa ba na nakanta sa tong kuan? Isa ka angkol sa Bijuki. Kisa kanta na si Ariel Rivera. Si Ariel Rivera, dili. Si Martin Rivera, dili. Kisa nagkanta na guys, tabang idumi. Ambot, kinsa na. Sana dalawa ang puso ko. Ay, pila rin pa Google. Kisa nagkanta na. Guys, ang tinuod man gid nga salaan ni, wala mong gilain kundi si Anthony. Ah. Ay, dili ba? Ang kanta ba? Kaman, ay. Song. Boji Dasig and Jano Gibbs. Jano Gibbs din. Si Jano Gibbs di oy. Uy, natay mga comment. Oh, Ana si Eden Blank. Si Rico di lang kay bawo mo screenshot. katiguwa lang naman ko daw. Oo. Ay, 33 pa iya cellphone. 3310 ba sa Nokia? Tapos si Nathaniel Blanc, ana siya, dapat mo ni giingon ni Maris. Yes, tinuto tanan screenshot. I'm sorry. Oh, ano na lang? Ana na lang tato. Kay murag namasa siya bag sala. Di ba ako ganan ana? Kana mag-away Lain guming. siya ba? Oh, lain siya. Pag mag-away mi sa kumbana guys, ngani ni siya paminaw Nathaniel Blanc, comment na po garon. Pag mag-away ni siya, di ko ganahan pag mag-sorry siya pero pakapinan pa niya storya. Ngano na pa may pakapin? Di ko man na ganahan. dapat Ana mo may nang pakapin. ningon ko nga may pag nag-sorry ra ka Maris pero wa nimo gipakapinan. Baka nang namasa ka na mahid kag sala. Oh, nanghugas kag Ano kamot. ano? Ana. Nanghugas kag kamot? Oh, dapat nag-sorry lang ka pero ana to siya. Tama to nag-sorry ka di. Mas admirable good siguro kung iyaha lang tong giamin. Oh, ingon anak ko. Oh, I did all that, but I'm really sorry that I hurt you. Pero lain Wala lagi ang siguro. imong pagkaingon. Oh, ing anak ko. Ing anak lagi. Dili ako pasabot. Ingon anak ako kanang ano say tawag ani? That's me. Una-unahon ko sa lalaking mahal ko. Pero I'm sorry kay wala di ay ko kabalong ay dili gihapon ni. Pero I'm sorry kay nasakitan nako si Jamela. Og si Rico Blank. O si Rico Blank. Oh. Yang ko rin na to si Rico Blank. Fan jud siya sa Dili Ni Advice. Oh. Moto. Unya ka na si Maris, guys. Oh. Dili lang puta manghugas pod. Oh. Niagi man ta sa dili parehas ka Maris ha. Wa ko nangilog oy. Wala. Wa ko nangabi, wa ko nangilog. Wa ta nang ilog. I've never done that. I never done nobody. Thankfully. Gratefully. Wala ko nagibuhat pero flawed tang tanan. Oo, we Natay mga are all. pagkakasala. Pero wala ko naga sa to smoke then Oh. smoke then wala jud ko kay ana guys. Wala jud ko kay ana promise. Naol. Wala jud ko kay ana. Naol. Pero flawed ko. Ah. Nakoy laing side of me na mga flawed, mga nakoy mga sala sa una, labi na tong bata pa ko. Dagan Oh. kay sala, dagan Oh. ko gibuhat sa akong mama. Oh. Dagan Oh. ko kuan mga Oh. pabuyag. Tama. Kay Oh. moagi magitag ka ng mga face nga kanang badlungon. Oh, naagid tay mga mga 20s. Nato na mga edaran, naagid na kana mga teenagers to 20s nato na mga edad. Naagid na. Mga pabadlong face. Maagi ta ana. Tinuod na siya tama. Wala man ako gi-judge si Maris nga gibuhaton niya ng mga smoke then or kanang mga single man siya kuno. Oh. Single man pod kaha kuno si Kuno? Anthony kuno. Kuno sa iyahang pagkabalo kuno. Sa iyang pagkabalo kuno, sa iyahang perception kuno, o di ilahan na. Pero ang ako alang kay dili lang pud ta kaayo murag mang bash na muratag ka ng mga kuan no. Murag limpyo kay tanong. Nga perfecto jud kaayo ta. Bitaw. Para sa ko unta wala na lang ni na news kay wala jud ko pakialam. I don't care about them, but it seems like people are invested. Oh, they are. They are. Kabalo nga pag mata nako sa kabuntagon, kaya mag-prepare nako og breakfast sa ako ang husband ug sa ako ang anak. Wala ko ka-prepare dayon kay nag-ana ako og cellphone. Unsa naman ni? Wala ko nakapanglungag, focus kay ko.
Si Jamela o si Oh, Anthony si Jamela Jennings o si Anthony Jennings o si Marie Rico usa man ning mga screenshot. Gagmay pa jud kayo screenshot kay collage. Gagmay kay screenshot kay giana-ana pala ko. Guys, wala jud ko paki hantod nakit-an ako ang video ni TG, si Thailand girl. Dito ko na-invest ko dito. Kay nanawagan siya sa tanan daw moving forward sa tanan daw na mga mo pagawas og issue. Dapat na adoy sundon na mga sorry naglagpot ang laway. Nadoy sundon nga mga requirements. Oo. Number 1, dapat kuno nga i-publish ang issue kanang sa normal nga oras. At a reasonable time. Reasonable time, dili daw kadlawon 12 alas 12 isang gabi. Alas 12 sa gabi nag-post si Jamela, guys. Wa katulog ang mga marites. Di siyempre na kulang agtulog ang mga chismosa. Wa sila katulog, guys. Ang ikaduha daw kay gimay day do niya. Lisod do kayo magbasa kay syempre kung i-story nimo ang pagka-publish sa chismis, mo post pa ka. Para mo post pud ang ano. Okay, magdagan man. Di syempre ano ba? Dapat gi-post to kay para dapat na lang posted siya as a post. As sa a wall, post. sa feed. Dili kay gimay day or gi-story. Ang ikatulong nga reklamo ni TG, upunta, i-follow do ang instruction sa sunod. Dapat daw, dili collage. Kay nga nung gi-collage man jud to. Hanap na gani ang mga screenshot, gi-collage pa yun. Lisod ka ayo pagbasa. Una ang isa sa dahilan nga wala kay ko nagka-interest. Daot ba tagmata no. Makuan ko si Kring-Kring anong hayag do kayo ako ang kanang screen ba sa ako ang laptop. I need it bright kay I can't read. White lady ka. I can't read pag ngit-ngit. Ay bitaw pareha ra man punta. Ganan malibat ko. Nya guys, lisod kayo basa mo tuwa ko sa man magsugod ko basa dili na lang guys. Ako kay gamay kayo ang screenshot. Gamay kaayo. Hanap pag yun. Sinakda kay kuan naning kamot gyud. Mao gani no. Naning kamot siya iya jung gi zoom. Yaman ingon gud si kuan si Maris og attach myself na lang. Ay tama di ingon po siya. Can't keep my hands to myself. Ay naingon da siya I'll touch myself na lang niya. Ana siya kay touch myself na lang. Kay sa to hot daw si Anthony Jennings. You're hot pala in person. Siya. Ba? Ulo kay na no. Ulo ka ayo mo ganina. Ka-private ba ani nga mga messages? Uy, kaulo ba ani? Guys, kung makita lang ninyo among messages sa kung bana, ma-viral jud do. Normal lang man na siya. Ang dili lang normal kay naalagi uya. Ang dili normal kanang i-post. Ngano i-post na? Ay opod. Tama pod. Ayo i-post. Unta no wala i-post. Lagi. Pero wala man po minalagot. Ako personally wala man ko nalagot kang Jamela no. I mean, wala man ko naglagot. She had to do ang mga uban man good. Kay katong friend nimo nalagot ba ya kang Jamela? Guys, grabe ka kuan. Intense kay sila sa comment section. Mao gani no niya. Nag-away jud sila. Ni ana gani siya nga. Ma'am, irisin nimo day. Happy na ka day. Wala pa gyapon ka move on. Ana ba siya? Oo. Naminaw to siya. Tanawa na. Okay lang. Nag-away gid ako mga friends guys. Wala man. Nag-away sila guys kay katungod lang ka Jamela ug Maris. Mao gani no. Nga nagka-intense na kay sila sa comment section. Dagan tayo ilang exchange. Ako kay ko kanang na-happy ko. Kaya nakita na ko ilang mga pag-away sa mga comment section ko. Tanawa. Diba? Bibo kaayo. It's so meaty. Malaman. Unya guys, kanang kuan ba kanang napakoy ingon. Kita gani millennial naman gud takring no. Nga naman. Dili yata tamo yung ana. Kita. Dili man ko kaingon although sa pagkakaron dili ko ingon ana kay dili ko gusto daoton kay dili ko gusto mangdaot. Kuan jud wala siya kanang maayong resulta. Unya ang sala man gud tanan si Anthony. Si siya Anthony. man nagsugod tanan ani. Mao gani no. Kay pwede man gud mo tingala bito ko ana guys. Kanang mga artista ba? Ginaunsa na nila na dili ma-develop sa isa't isa na sila mga kissing scene, na sila mga bed scenes, na sila mga intense kayo na mga scenes. Dapat how ka mag-compartmentalize. How ka ana ba dapat no? Lisuda na oy like mao na dapat nga method acting.
Mao na yung method acting. Pero di ba na malikayan, tanawa si Jennifer Garner o si Ben Affleck. Naka-develop pa jud ba sila? Si Brad Pitt ug si Angelina Jolie. O si sa Mr. and Mrs. Smith, di ba? Mobile lang nagka sila guys kay nailog si basta mga Jennifer Looy. Ay, pero dili po. Di kay, di ba, katunga time si Brad Pitt manong si Jennifer Aniston kasado. Kasado, mag-asawa. Pagsulod ni Angelina Jolie sa scene, kaya na sila film ni Brad Pitt sa Mr. and Mrs. Smith. Nailog. Nailog. Ni Angelina Jolie. Nya karon murag wa man nagkasal, kay nagkasuhay. Mura magwalay gipagsamahan. Murag way mga anak. Yung anak ba niya? Ginaon sa kuan na ganina mga A-lister na ganina ng mga celebrities artist. Si Brad Pitt, Angelina Jolie. Unsa na lang si Maris? Di ginakapugong. Di ginakapugong kung magkindat-kindat ganaan na gyud si Anthony Jennings. Di syempre di mo mamada. Saon man niya kumuana pod sa imo si Maris Racalsa. Niya nagay kong naknak. Tanaw siya sa mga message ni Maris Racal sa screenshot. Matanaw basahan ni siya, I'll touch myself na lang. Unya pang, kung ikaw sendan Unya nag-send pa dito si Maris og selfie. Selfie nga kanang murag pang-akit. Pang-akit na selfie. Ginan ako sinak ko pa kung makadawat kag mga message ng ana sa babae nga dili ako. Dili gyud ka kabalibad. Lisod na balibaran. Dili na kung lang. ang babae mismo ingato ba kanang I'll touch myself. Dapat mo balibad gyud. Kay like I said, ba? dili man na mo iwasan ang mga Maris sa kalibutan. Pero ko nga, kung ang babae persistent yun, way lalaking makalikay ato kring. Dili, naagyud. Ang akong bana, giingnan na nako na siya daan. Naagani mo yung anak sa imo ha. Ayaw na patuloy. Nag-istoryahan na mi anak. Kay anak ko, in light of the mura ko naglagot na si Junip kang Maris Racal kay visit mo ning bahanan ni na viral man ninawa nakasabaan na lang ta sa atong asawa sa lugar. In light of the Maris Racal and Anthony Jennings issue, let me tell you something. Anak ko sa'yo, let me tell you something. Naaga ni mo message sa imo ha, dili na pwede na ingon anak. Kung naaman galing mo closeness, it has to be kanang the same closeness with everybody. Wala dapat special treatment. Bitaw. Dapat mo pugong ka sa imo kaugalingon kay dili man na maiwasan ng mga Maris sa kalibutan. Yung do ka Junip Dili man naman. You have to control your emotions. You're not an animal. You're a human being. Kuan man gud na commitment is a choice. Yes, it is. And it's hard work. Kanino? Basta pag mangingon ko anak pang kunay mo kuan siya nga. Na naman ko'y kabit ikaw. Ako do kabit do kunya guys. Nado siya uyab ako daw to, nado siya asawa ako po daw to, na po do siya kabit ako lang do gihapon to. All in one. Kuan? You're every woman. I'm every woman. It's all in you. Anything you want. Uy, ba, mga copyright na punta diri. Uy, daghan ka ay tag-range diri ba? Dili, kamong mga visit ni mga Anthony sa kalibutan. Naaman gyud mga Maris. Dili naaman gyud mga Maris. Kanang kung mga single kay given na single. Wa pa man ang katul sa akong Given nga single ha, naaman gyud mga ingon ana nga tao na kanang mga bigaon. Not in a bad way. They're just bigaon is not necessarily a bad word in this case. Nga naman di og bigaon, bigaon good, okay man po na. Basta yung mga friend na bigaon, suportahan ta mo. Pero ayaw lang yun na kanang nakay in a relationship tapos mag-ingon ka na, I can't control. I really like her. I can't control. She's throwing herself at me and I can't control myself. Anthony, kung nanguwag na gani si mo si Maris, nanguwag na gani si mo si Maris, ang tama na imong gibuhat, gibulagan na dayon nimo, sawa pa ka magsugod og reciprocate. Gibulagan na nimo si Jamela. So there are two paths for Anthony, no? Kung ganahan gyud siya kang Jamela, kung iyahang gina-respect and nurture ang ilang relationship, dapat niiwas siya kay Maris. I'm sorry, I gotta set some boundaries, girl. I cannot do this. Kung murag interesado siya kang Maris, sige, bulagan niya si Jamela nga before pa siya nag-reciprocate. Two paths. Pero dili man pag kakaingon ka nang dili ka control kay she's throwing herself at me so I can't control. I'm like a dog. Na may level up ana ang uban kay di ka balo makigbulag no patyon na lang nila. Wala uno. Dagan kay na sa US si guys. Chris Watts. Si Chris Watts katong sa Netflix nga gihulog niya sa documentary. kanang tangki ang iyang mga anak. Lainag batasan. Dagan kay na kay isa ba sa akong favorite podcast kay Crime Junkie.
kanang dagan kayo ka ng mga bana or asawa. It goes vice versa. Nga kanang maglisod sila makigbulag, patyon na lang nila. Di ko ana. Oh. Guys, it's simple. If you are attracted to another person, just end it with your current person. Pero na mo ingon nga sana dalawang puso ko dahil mahal ko kayong dalawa. Mahal ko kayong dalawa. Sana dalawang puso ko hindi na sana nalilito kung sino sa inyo Sa na ay isa. Bakit ngayon ka lang patay laina na nga kanta. dumating sa buhay ko pilit Gani pangkabit ba, no? unsa pa ganay na mga pangkabit Kani my little secret. ay uno You're my little secret, and that's how we should keep it. We should never let them know, never let them show. If you know, like I know, we should never let them know. ay napay isa Ano saban? very recent by SZA unsa ganito my man is your man is her man ay sa nalibog na basta ka nang nalibog ko my man is your man her is her man Tuesday and Wednesday Thursday and Friday ikaw sa imo niya sa ako siya to the weekend Kanang isang You linggong like pag-ibig. na Kabit-kabit po na. ay dili Lunes Short lang fling. tayo. Short fling. Nakuan siya na F-boy siya. Na F-boy siya. Sige. Guys, akong naong nagikadol. Ning spread out na siya sa akong cheeks. oh yeah ang poll na to karong adlaw Pang tabangi ko sa akong naong bang. ang poll na to karong adlaw si Team Rico Blanco Dagan tag poll guys. Daw ha. Na may Anthony. Apilon pa ba si Anthony? Ambot wala naman siguro na mukampi sa iya, bullshit siya. Sikuan na lang, Team Jamela. Tanaw ba ninyo tama iyang gibuhat nga gipang bulgar niya tanan? Niya tanan dito sa Facebook ay sa Instagram o ba na? Gipang bulgar dito tanan. Tama ba to? Sige, maguluhan ta. Ay, uluhan, Paul. Ready? Vote in the poll! Ay, ambot kung napabatay, jingle, wala namang guro. Guys, kay kisa mo nga team? Team Jamela? Yes! Team Jamela ko! Tama to yung gibuhat. Nga gipost yang ipang-expose. Tanan si Maris, si Anthony, o ang naitabo kang gitu-time niya, si Anthony, si Rico, gusto ba na? Tama tong gibuhat ni Jamela, I support her. She was hurting, and that's her outlet. That's her revenge. Okay, and Team Maris. Mao na ang inyong poll ha. Team Maris, tama si Maris. Asa dapit. Kuan ka nang. Nga nung mga expose man ka og private conversations. Oh, you're not even the wife. Why are you humiliating me with the That's whole world? private. That is private. That's private conversation. You humiliated me. Everyone bullied me now. Unsa tong giingon ni Maris? Kapag lalabas ako, I feel naked. Naked? Ano siya? I feel embarrassed. Dili, ambot sa tong giingon basta naradra. Somewhere along those lines. Og ang imong pangutana. Unsa ba ako bakota na? Ambot Kung naay Maris nga ning try og suksok sa inyong partnership. Kaya ba likayan sa inyong partner? Tama ba? Mura man nag-poll. Sa pangutana Pangutana kay tagay dumi pangutana. Guys, katul na kaya akong now. I don't feel so good. Ang pangutana! Oy, sabay. Ang pangutana! Unsa inyo masultian ni mga paghitabo Pag-comment ra mo diha, asa mo mag-comment sa Spotify, sa YouTube o sa Facebook? Mo dapit. Amo to mutingog pa ba ni asyo ni na mutingog Guys, pag-comment mo sa ako ang Christmas tree nga nasa side. Kuyo kaayo siya kay nana siya Christmas tree.
Ako wala pa yun. Guys, katulki akong ilong. Si Ano man na? tambal ani guys, sa apple cider. Si Teresin man kaya. Masuko na siya guys. Dili, okay raman. Naanad naman ko sa yung apple cider. Naanad na ko, ana. Guys, pula na kay kong ilong. Oh, sige. Outro na. Ay, usama, mag-outro na ta. Ah, Ay, hala! Ay, hala! asa? Ay, hala, naunsi. Asa? Amot, naunsa to. Wait, what did you do? Hala, nasakitan mo. Nasakitan mo ato? Or wala, or ako ra? Asa man? Nitingog, wala ka. Ay, wala man, di ka nag-earphones. Masuko di eh. Kaya Buang siya ba? na-hurt ko, Guys, mag-outro na mi. I'm sige, so outro na glad lang. Wala that na you lang sa- wala that na you lang sound tambay-tambay effects. here. Thank you so much sa ipagtambay with us tonight. Salamat kaayo, guys. Let's see each other again next weekend. I don't Yes know po. when, like if it's ayo po. Pot, no. I'm gonna give it to you. Here, pot. There. Just be careful, pot. Salamat kaayo, guys, sa pagtambay sa amo. Guys, i-share doon yung episode, guys. Sige daw. Dili may magbabay kung dili i-share. Gani, di dito mahuman diri. 9 hours na mag-live. 9 hours na mag-live, guys. So man, nagiton ko ninyo, matuog ko, mag-live ko. Kitaan ko ninyo matulog. Guys, katulki akong ilong. Sige na, i-share na ni kay ngano. Pag ma-share ni, dili na mo katulak kong ilong, guys. Ay, hala, maudi ay na ang dahilan gani katuloy mo. Ilo ko wala ni share. Walay mo share niya. I-send ni kang Maris, kani nga video. Kasabot man na siya. I-send ni Maris Rakali, i-send sa iyang Facebook page. Maris, tanawan ni, istoryahan, gilibak ka ni Darling o Kringkay. Kaya na, guys. Kaya na ako si Maris, kaya na ako na siya. Share na. Wala sila nag-share. Ay, wala man din mo nag-share. Dili na lang. Oy, napamiingon guys. Katubit to ang kuan. Katong Christmas get together. Ay, uno! O basig gusto mo mo appeal ba? Ayaw mo kaulaw. Ano maulaw man mo? I-message lang mi sa Facebook page na mo, Dili Ni Advice Podcast. I-message mi, Ling, pwede ko mo uban sa inyong Christmas get together? Dili pwede. pwede. Ay! Naapa man po ay si Kuya og si Casey. So, 8 na takabok. 2 slots remaining. Dili, mingon din sila mo, uban sila. Dili, ako i-invite. Ay, okay. Ay, pwede man masking pila. 200 mo kabuok. Fine, let's Uy, go. buwak. Let's go to Almendras Gym. as a concert. Dili, ay, basta, uban mo guys kay, basig di gusto mi mag-live, ano? Dili ko Di ka? Kaya para makafocus, tas party-party. Oh. Stricta ini siya guys, no? Gusto ko mag-focus sa party-party. Stricta kay siya. Sige na, oy, tara na, mag-outro na ta. Sige. Wala sa sound effect. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Like I said, like we said, like we've all been saying. Ano sa ganito? O yeah, pag-subscribe na lang po para ma-notify sa mga latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Og basig na mo yung mga topic suggestions or questions or gusto ba mo muuban sa mga Christmas gathering? Please reach out to us. Don't worry. Your submissions will be screenshotted and then we will post it. Charot. Dili ko si Maris. Dili ko si Jamela. Submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise or sponsor or go with us sa Christmas gathering, go to diliniadvice.com or among Facebook page Dili Ni Advice Podcast. Yay! That's all, folks. Thank you so much. That's all, folks. Abri. Mukanta sa mig last song, guys. Natay last song. Mura doon ni Gradyo. And this next song is from Mariah Carey. Nagdungan. 3, 2. Ayun, saman. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.
the Christmas tree. I just want you for my own. Naluyan ako sa akong ilong, More guys. than you could ever know. Naluyan ako sa akong ilong. Make my wish come true. All I want. Saba naman. Tama na. Bye, guys. Bye. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Something happened. It sounded like this.